Nagpabiling kampiyon ang Sacred Heart School Ateneo de Cebu Magis Eagles sa Safi Basketball Secondary Division. Kini ang ikatulong higayon nga nakuha sa Eagles ang kampyonato. Ang Eagles mao ang nakakuha sa kampyonato ni atong 2012, 2014 ug 2015. Ang 2013 nga duwa naundang sa semifinals tungod sa pag-file og legal nga kaso. Sa pagsugod pa lang sa duwa, gipagawas na sa Eagles ang kasing-kasing sa kampiyon aron kontrolahon ang kinatibuk ang kombate sa Game 3 sa Final Series. Lubong sa UC Baby Webmasters sa score nga 88-53. Si Jed Colonia sa Eagles nga nakatampo og 20 points mao'y napiling MVP sa torneo. Napilusab siya sa Mythical 5 kuyog ang iyang teammates nga si Travis Mantua ug Errol Pastor.